RRC Conchar Media Radio Survey. Maraming salamat, kamurkada. Number 1! MOR! You're on the number one. My only radio. MOR! You are my only radio. MOR. Only radio. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear MOR. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka. Unsay resulta? Rumble? Nakadaog ba mo sa swertres? Dili ba? Unsay resulta sa pagkahulog sa tentasyon ni Ray? Magsugod sa ginagmay, always kinako na ginaingon, no? Sometimes, magsugod sa atong pag-compromise. Tama. Di ba? Nagsugod ka, sige, dili ka gatanaw sa mga babae, dili ka gatanaw. Pero maabot ang time nga marag tanaw ka pero hindi na ka guilty kay tanaw ra man sa may nana. Nana. Say for example, wala man sa gunagkuan, wala man sa gunag-cheat sa akong asawa. Tanaw ra man na, igor man tatanaw pod. Daw bigi sayawan sa babae. Igor ka na mo tanaw. Daw bigi giabayan gyud ka gisayaw na. Wala man sa ko, igor man mi nagsayaw. Sugod ana. Sunod dayon, pahikap naman siya sa babae, no. Sumihikap ra pud siya, hikap ra bitaw, di bitaw mi magkuan, magunsa ba day mi. So unsay result? Mahitabo ang dili angay nga mahitabo. Compromise, ginagmay nga mga compromise mo dagko, mahimo na dayong sitwasyon nga dili na nimo maikiyasan. Ay, nahimo siya og kuan, manyakis. So kung dili gyud ka muundang sa imong pagkamanyakis, dili nimo ituon sa lain nga mga butang mas importante pa nga butang unya kung biga lang imong isipon permi, di ka makalikay or di ka gusto mo likay kay lami lagi daw ang bawal, no? Kabalo na ka unsay kahinatnan. I don't know kung unsay makapa-change ni Ray sa iyang kinabuhi karon nga taxi driver siya, at the same time gasulod-sulod siya mayang ana, at the same time ga-enjoy siya. Ambot lang kung unsay makapahunong sa iya. Di lang gyud ko magampo nga naay bad nga mahitabo sa iya. Walang gid na. Basin dili STL ang result. Basin STI, STD. Diyan na din magsugod ang kalbaryo nga mahimong part 3 o part 4 sa atong kwentong #Dear MOR Cambio. Sige, mga taxi driver ang akong gusto ipatawag karon na dayon. Tumawag na kayo ngayon din sa inyong mga kasinatian o unsay inyong maingon ana, tinuod ba ng mga kapangitabo nga may ana? Hello? Hello, taxi driver ni? Ay, siyempre. Unsay plate number? Plate number? BTQ. Oy! 471. Agay. How today? Unsa day pangalan unsay akong itawag sa imo, Brad? Si Michael ni Pastor Ay, Bobby. Michael. So naminag yun ka, imong asawa, imong gipapamina, wala. Naminaw gid siya dito karon. Unya, unsa iyang maingon? Ma'am, si ma'am sa akong pangutanan, bebe. Ma'am, Sige. unsay pangalan nimo gani, ma'am? Mami. Ano ba? Gamay lang, mami, gamay lang. Gamay lang. Maula man sa Wala siya, sige. Unsa day ang gingon sa imo dayon pagka balon niya sa mga atong mga sitwasyon dinhi sa drama?
Ang reaction niya ganyan, Master Pope, kamulong paminaw. Ano siya, atik. Atik-atik. And Biglang then, atik-atik daw. gaatik-atik daw ka. Or ang si Ray. Dili man ako. Si Ray. Ilag na paminaw. Si Ray daw nga atik-atik nga magbago, ana. Oo. Okay. Pero nasipat din siya sa ako. Hey! Bisit. Di ay, naday mga pangitabo sa ona, misis, nga medyo kaduda-duda. Oh, nabad ako na, Mi. Sinyas lang, sinyas. Ay, di man mo. Di mo Bali-bali tawag. si Pope. Bayot. Dito. So, medyo na-guilty ka or dili? Dili man, pero medyo nakarelate ko gamay. Unsa may mga relating nga mga factors, ana? Parehagya pun siya, pero dili kaya nangin ako, Mr. Pope. Na ay mga, unsa man na, estudyante gyud ang nikuan? Unsa man? Eh, syempre, Ha? estudyante. Asin? Oo. Gipicturean nimo. Ha? Sindi ko. Char lang. Basta kay... So nagi lamig di ay ang nagi bayana mo ba? danhi sa Cagayan de Oro, ha? Yes. So ang pangutana ni karon next is Lamig siyang bayhana. sa babae gyud ay na magsugod. Sila gyud manintal gyud sa ato, no? Anak yun. Anti-destructive man na sila. Ay. Mga anti-destructive na Ay, sila, mao Mr. lagi Pope. ni. Mami, ayaw pag suko-suko sa mga lalaki. Dito kas masuko sa mga wagan. Lagi. Di ba? Kami lang din awayon. O ikaw makakasakay ka og mga pasahero nga mga short-shorts diya, grabing kuan, biga kay nga mga babae. Imong badlongon, mami. Sila may ka ay mininyo na diya. Kami ra ba dayon mga Kami grabe dayon, patatan? unsa man gi among kusog nga gamay ra biyo kay among kusog. Hawa diya. Sama So, ko diya man ako eh. Anyway, so unsa imong maingon sa mga taxi driver kay nakasinati man gyud ka nga nay kuan, giunsa man nimo pag di ba, maingon mo sila, bakak, gikuan nimo ang tentasyon, imog yung gibalibaran. Ani man na siya, Mr. Pope. Mm. Moabot ang time nga mo na may tabo. Mm. Ang una gini mo naon lifetime nga consequence. Lagi. STD. Mm, So, okay lang kung sa imo hara. Mm. O niya ipasa pag ginimo sa imong asawa, Lagi. sa imong anak, Mm. sa imong igsuon, sa Mm. imong pamilya. Mm. Mag-unsa na lang mo. Mm. Kapal mo na kay kadiha. Mm. Ikaw rin nagdala glitchy sa inyong pamilya. Mhm. No. Mo nang imong naon-naon pag moabot na siya nga time. Mm. Ug nabigi kay kahadlok. Ug Unya. kay kahadlok, sige, tira lang, George. Lagi kay kuan ra biya na gamay ra ng minuto ang imong kalipay. Panandalian, pila rin. Pag uli sa balay, tapos bigwas ang asawa. Kuman! Lagi maora man gyapon ng kuan Murang lamok. lamia. Murang lamia. Napagilab. Di ba? Mas lami Oo. pag itong nailab. Oh, niya ka to, uwag raw, lay love. Mm. Oh. Di nasakitan siya. Tipti pa kasi mga asawa. Oo, tama. Oh, Unya wala pagkakasala, di unsa pa. lagi. Lami pa sudan. Litson manok pa sudan. Mas lami pa gani sa odong. Oh, odong nga lami. Ayay. So, kuan lang gyud, mo lang gito imong advice. Oo. Dabi karon si Ray, murag kung amigo nimo si Ray, unsa imong maingon kaning tambag sa iya kay murag dito na man gyud siya. Mintra sa'yo pa, undango na niya. Kay mainlababo siya na, abuhan gid yang suta na. Tulog siya ilawom sa buhan, basta mainlababo siya. Muna akong pangutana lagi no kung kanus unsa bagi makapahunong kang Ray. Sino mo na? Ug wala siya number ato, mas maayo. Pero di naman gid posible sad kayo. Kada adlaw lugar niya makita lugar. Pero basin ingana ba example ingana inasay hunahuna pero mi unya ga club siya nabitaw na yung mga kaso karon nga taxi driver nga makigkuan gi-seduce niya ang estudyante or something. Na, Di ba? Nabiya na ingana na kita ko na sa Facebook nga dahi pakuanas ako dai bidugay na kay ko ana unya murag hapit na ma-rapist. ana, diha na. Diya na dayon, di ba? Makakuha ng... Hunahunaan ninyo, itsigaray kaya Mm, so tir ba, putlan yung kag duha ka ulo. ang bitay ta diha. Hindi lang kay bitay mga buton. Mm, ang Hindi gabitay. lang kay bitay. Api lang yung bitay, putol. Lagi. Tinuod.
Ato Bisa lang ako, Mr. Poppy, maulit ko ng mga tao nga kanang subrar pod kayo kamanyak bitaw. Mm. Kanang yung diri sa Cagayan de Oro lang bitaw, hanyo lang pod ako sa tanan kanang sa mga uban bitaw nga driver nga likayan tanato na magbiyaso sa atong pasahero. Mm. Pag lain ra ba ning babas daw kay naisubra na kulang. Mm. Ang mga tarong madalahig na dayon. And then kuan manggod mo abuso manggod. Abuso na din ba? Kay murag normal na Hanyo para pod sa namo. Hanyo pod ako sa mga pasahero, Master Poppy. Mm. Kung naay magbinuang sa ila, kuwaon nila ang plate number o sa baka ID baka sa driver nga sa LTFRB nga ID. Mm. Kuwaon nila. Mm. Dili kay magpataka lang dahil og post niya sus. Umbot lang. Kabalo na ba ka sa social media kalat diretso. Mm. Kaya niya kay para dili pod madaot ang uban driver nga nagtinarong ba. Lagi pod. Tama. Then kuan lang sa maayo nga pamaagi, no? Nga Oo. isettle kung naay nahitabo sa ila adto dayon sa kuan plate number then iingon Plate number, siyang i-secure ginadaan ang plate number sa sasakyan. tama. Bala pag di mo makuha ang ngalan sa driver, at least ang plate number sa sakyanan Mm. makuha gini mo. Mm. Kay mo po na kuha ag base dahil unsa nga adlaw. Mm. Kinsa nga driveran na nagbiyahe, butang ta extrador or maintain ba na di man na siya kay kyas. Mm. Basta makuha lang plate number. Para matagan og sanction kung kuon bag lisensya unsa baka na ang iyang sanction diha. O kuanan gina siya, dapat gina siya dapat investigaran gina kung unsay hinungdan o kisay nagbinastos, dapat kuanan gina siya kanang tagaan gyud kanang action gyud. Kay basin mabalikan og lain nga mga Oo. mabiktima na pud niya unsa baka, no? Mao gyud. Sige. Maayo na kay at least nahimata pud ta nga nabaday mga kahitabo nga maing ana pud di ay. Inaagin na permanent Master po, pwede gina siya malagayan. I'm sure dagan mga sikreto. Dagan po yung mga sikreto pod. I'm sure nagstorya pod mo sa imong mga kauban nga taxi driver. Pag magtapok sa alihanan, mga kinabuang nga istorya, Sige, i-greet sila kay para makahinuklog. ay, exit na ko na ito si Thanos, grabe kito ka magpagahi lagi. Ha? Grabe kito magpagahi. Gahi Si o Thanos. buhok. Gay ulo. Ulo day. Si Thanos, si Tatsuki, o si Manuel Quinto. Nasa SM karon to nagali-ali, gibiyaan ako. Hoy! Manuel Quinto. Ayaw listening. Ay, sige, tanaw, porn ya. Bisyo sa lalaking. Basta lagi, di na lang ko mangingon. Umana ko ana, agin ako ana. Mo lagi. Ay lang palabi, too much of something is bad. Okay ra gyud na siguro ngingana kung dili sobra, ha. Ay, Mr. Pupi. Greet na po na ako otro akong asawa. Siyempre, kay murag lain ang tinutukan, no? Sipat ra ba sa ko kanina? Lain siya. Guilty na din ka dito. Lain kay murag lain to yung sipat ba? Lagi. Gihubuan. Ganina, ay! Lain sipat ba? Murag gihubuan. Ay, siya na mahinoy na kuan. Siya na yung naapektuhan. Oo. Naapektuhan naman ni Ray. Murag na ang espiritu ni Ray sa iya. Dili murag mo ni man kaulitan ako, Mr. Poppy. Mamasayro ko. Naay mo sakay, dili mo pliti. Ha? Mangayo pag yung sukli. Ha? Oo, mo ni siya, nga babae. Aka na siya. Ireklamo na ito na sa LTFRB. Lagot ka na niya, Mr. Poppy. Sige. I-greetin ako siya, Mr. Poppy. Sige, ngalan. Si Miss Grace Tumampos. Ayan! Ay, magaling siya, Mr. Poppy. Mr. Poppy. Mura mo siya game OR, number 1. Ada! Sada? Grabe, basa na kayo na diya. Di pa pwede, Mr. Poppy. Mata pa kung anak ko. Mata pa. Ipakatulog. Pagkahuman. Di, alam na. Ano? Mr. Poppy. Na. Hi. Say hi. Na, hi. Hello? Hello daw. Hello, what's your name? Bakit niya, ina? What's your name? Ano daw?
Ulam man sa okay. Nagkuri-kuri siyang pitakaw. Ngayon ko sa piso. Ayay ka. Muna yung kaulitan po na ako, Mr. Pope. Mm. Kay nagkuan ko, nga masayro ko, pag abot sa balay na tulisan. Araw, kuri-kurian akong pitakaw. Siguro Ito ko sulod. reklamo sa LTFRB na kay. Barihan lang yung makinahan yun. Saan man nag-apil-apil man ka na. Mao na diya. Sala ka ni-inter. Pero, Lagi. ni-inter ko ni Mr. Pope, nakumplito ba akong kinabuhi? Da. Ana, ayaw out ni Ray, ha? Ay, never. Dili ko na kay. Galing lang, wag magsalita ng tapos. Dili sad Mr. Pope, bahala na para sa akong anak. Dili ko. Mm. Kay ang lifetime nga consequence, Lagi. STD, Lagi. bahala na mo diya. Sige. Ang age diya. Sige, HIV It's na. just it matter. Na, Diyos ko Lord. Salamat ha, salamat. Ay, Mr. Pope, salamat kayo. Maayong gabi Michael. sa tanan. Michael in the house. Another taxi driver nga itong may nabibi. Sa maning mga kaguluhan nilang mga gipang buhat sa mga sikreto nila. Hello, sikreto? Hello? Hello? Hello, secret lang ang labok. Kinsa ni? Si Master po. Oy, taxi driver ni? Si Jeric, Master po. Si taxi driver ba ni si Jeric? Oo. Jeric, Oo, hinay Master sa i-off sa ang imong kwan, i-off sa imong MOR. I-off sa nako. Oh, paminaw sa akong cellphone kay gakalibog ka sa kung kinsa imong tubagon. Okay. Okay na? Kana. Gi-off na nimo. Oo, muna. Wala man kakadunggan pa nako. Naka-off na mo god ni siya god. Naka-loudspeaker ka? Oo, naka-loud speaker lang. Ayaw i-loudspeaker palihog. Okay, wait lang Ano to? Nawala naman to. Ano to? Wait lang ka dyan, Master Pop. Wala na ba tayo oras? 2 minutes na lang. 2 minutes na lang yun. 11:58 na. Master Pop. Okay na. Naka-loudspeaker pa man, nakadunggan ako akong tingog ko. Sunod na lang, karang kabalo na kaon sa akong pagtawag. Malibog ta ani, hindi ta magkasinabot ani. Next caller, please. Kay sanay nun to ka minuto na inoon. Saan naman inoon eh. Hello? Hello, Kinsa ni? si Ray. Ray, si Ray, sure? Yes, sure. Ikuan Ray, i-off sa ang imong radyo para dili mag-echo. Ako na ginayan. Okay. Ray, taxi driver ka. Eh, Pila na ka years? 4 years na. Okay, nakay na ilan nga Julia? Wala ko nila nga to. Ako amigo, no. Ako sarili ako sa ako amigo yung pagka taxi driver. Nga? Mo lagi na labi-labi ka sa bahay to bahay. Aha. Mga pasahero yapon ka ba? Wala ni tabagan lagi na mo kayo. Nga noon sa'yo naitabo na sa iya? Lagi sila na itabo, pero dili tulad sa taxi noon. Tinuod ba daw na nga magabaan ang kuan? Kung naay mahitabo sa taxi, murag kuanon ba? Ang si tawag aniya? Kana bitaw. Buisiton ba? Ha? Buisiton. Mabuisit ang mismo ang car. At sige man. Tinuod na siya nga, dagan na inong kay mahitabo nga di mao. Anak yun siguro, pero walang to, magkinanabay, basta buhatan yung binuang yung sakyanan. Gamiton sa binuang. Bisa magkisa magkapuli na, buisiton yung apila sa sakyanan. Mas pa ikaw rin mabuisit, ay na apila ng sakyanan. Tama no, so musulod na lang sa dapat sudlanan. Sulod ya, sudlanan na plaster niya. Dako, kaya kaso ya po, diya ka sulod taxi. Nay, di kuan na, nay mga nakasuhan na.
Oh na, bago lang ba na balitaan na ba tong sa rotunda man to dapit siguro. Nga. Sapon sila. Nasapon sila. Nagibot o Naglampungan sa iyang uyab niya, uyab. Uyab daw sila pero wala pamilyado man ang driver. Ayay ka. Gikasuhan pa og adultery, Kasi pag public na, public something. Morgana, dahil kumulot na. Basta something muna na. Oh, something. something. Anyway, so yun sa imong tambak, unsa imong tambak sa imong migo? Amigo noon, di man po nun siya yung kasado siya asawa, pero namo ko siya anak niya. Anong gi-istorya nga sa kayo sa imong asawa, nakibata, mga butana, ayaw na patintal anak. Siya ang nanintal or siya ang gitintal? Ay, suwali po, dambahay gid po na saya lagi, mapasayro mo niya gid mo. Maola gini. Kaya sakay ba, nana, istorya. Tapol po dito siya, rin nakuha gid niya po. Kaya murag, Katulman. dili man po ni mga gwapo bata, pero makalingaw yun. Lagi kay siyempre kung kita lugar mingon lugar tong isa ka tao isa ka gwapa nga babae kanang katulas ani palihog bi di mo katul man gid ta kay siyempre yung helpful biya ta. Murag gihungit na nimong grasya yung balibaran. Murag nga na. Pero nara man ginatay mo ba ikaw nga taxi driver pamilyado ka na ginatay mo kagalingon ang imong control. Oo, ang imong integrity, ang imong character kanang walay gatan-aw, di ba? Diha makuan kung walay gatan-aw tapos unsa imong gabuhaton di muna ikaw ang imong character muna imong integrity. Kung ni kuan ka nagpasikreto-sikreto ka diag na yung mga labok-labok na ginagmay aing anak ka. Mao gani. Oo, pero kung nagkuan jud ka nag-resist. Ingana pug ka nga pagkatao meaning buutan ka o kuan ka. Na madaogon ka sa tentasyon. Nga bisag ilitoro sa imong kagalingon ba, approach sa imong kagalingon nga na kay ng dignidad sa pagkatao ba. Si Ray wala nimo giawat si Ray nga nasa drama. Sa mo kagalingon wala gid grabe nga likay gid nako sa Jesus. Naman ko pamilya gid po sa Na ba kay kasinatian nga medyo hapit gyud? Wala po di kayo tumpang kung may istorya na sila mga nana. So ang mga chicks na diya mag-ingon-ingon nga, kuya ka na katulad sabi. Wala sa. Wala na, mingon na lang ka nga. Sorry ma'am kanang gistro ko. Diya man na masugod-god ka ng istorya mga labi na usay mga process ang pasayro niya. Istorya, diya magsugod ang communication sa inyong pasayro ba na. Tama. Sakto lugar taong giingon nga ginagmay nga compromise. Mo na lagi masabot na nimo nga murag oy komportable na kay siya oy sinre nana. Ikaw sa imong galingon ikaw na din mag-adjust kay para makalikay kita sa dili maayo ang mga kuan ba. Change topic na lang. Change topic na lang. Okay, comment mailom ka o sana. Di naman tato siya mo sumpay. Ina nga walaon gini mo sa istorya ba kay lisod mong pudgit kayo nga makompromiso sa niya. So Ginoo ko. Maura ra ang kuana. Isara ka agi guba na imong pamilya o taba kung masapon ka. Unya, kuan pa gyud, say for example, na yung mga nahitabo dito kamulong dagan ang sakyanan. Mo na. Di sa gid mayo. Unya, makaigwad ra ba gid ta? Okay, gilog ya po. Gilog yan. What if kamulo og tangag dito? na sentro dito sa 10-wheeler. Pagtanaw karon sa rescue na unsa man ni nakatangag man eh. Mo lagi. Tama rin. Sa man pagkaunta nga nasabak mo ni driver. Wait lang. Ay mangita sa tag camera kay atong picture na eh. Kaya na CCTV na ito. Taxi karon. Viral na dayon na unsa na ni. Viral. Impas ang dignidad. Mao gyud ya. Maorang buga. Maorang basaa, singot ang labas. Dito ka pwede sa prisuhan, pwede mamatay, pwede maunsa ka, magsakit ka, daghan ka ayong mga bad mahitabo. Anyway, sige, bisan pag unsaon na tog hadlok pero kung ganahan yun mo, wa na may mahimuan na dako na mo. Butaan naman gud. Butaan na mo, sige, bahala na mo. Mana imo choices na ginani mo kung magpakatarong ka o magpakabuang. Hinoon dili ra man na sa taxi driver ka kay tabo. Sa line sa work, line sa security guard kay tabo ga katintal man gani na. Pero buutan lang gyud ang mga sikya dani.
Buotan man gani. Wala may laki nga dili buotan. Buotan guys. Mga idol na Buotan po. gid ang laki kay. Lito po do gitan. Ang mga babae lang yun ang kapanintal. Sa ay naman yun. Naman yun sa communication ng pag-istra. Labi na kamuran doon. Layo yung long distance. Or asa mo rin paingon. Di na naman good na ma-feel ba ni mo nga sa comfortable yung pag-istra ng communication. Distance, sige do. Lihay sige do. Asa ka papaingon ng topic mo na nga. Ay na lang yung kumpangay. Kumpangan ni mo na mahina. Ay tabo. Kita nga ngay may tabo. Tama, no na. Ayaw lagi mo. Girls. So, girls, if ever girls, para malikayan ka ng mga ingana, mga rape, mga unsa ba ka na, mga ngilad, nga mga may tabo, ayaw gid mo topic-topic, ana. Kung mo topic po ang driver, ana, ayaw din nyo tumpangi. Okay, mo man sad mo, magkuan man sad mo, abi nila, okay ra po din sa inyo, di, mo din mo move na dayon. Pero di mo po tara ni noon nga babae kapakita o inanay ng mga istorya. Lagi pero usay nga ni na babae nga pasahero naminaw karon mawala ta. Lagi pero example na babae nagkuan-kuan sa imo driver ka and then murag ganahan ka na pero wala na itabo murag kuan ka murag nabitin ka. So sa next na dayon nga pasahero murag gusto na po nimo nga ibalik ba ikuan nimo ba murag pangita ka ni malain na hinuon imbis ma-okay imong sakyanan nga reputasyon na malain na yun yung reputasyon kay ang social media tadi ha. Lagi kayo sa bastos sa driver. Kana unya ang plate number gikuha o di. Impas bisag wala kay gihimo nagmove lang ka diha. Lagi. Nana lagi na kinalan lang gid nga pugong spulso. Nya kung na kay asawa didto ihatag sa iya tanan. Didto yata i-remit gid sa mo asawa tanan. Kwarta og similya. Similya. Kanang kon ba kanang ang kuila. Bita. Salamat kay ha, Ray. Yes. Sige imong ipang greet Ray na. Great na ako ang mga kamiguan ng mga taxi driver kato si Uwagan, si Angol, sa Kogolo, wala man biyahe karon. Ina pagbago na. Magbago na daw siya, wala gibali na yan simpak. Ay. Naday simpak ha na adi ay. Kani man number yung kaingon. Halak ka maupod. Na yung mga sikreto nga ginagmay, mingon din ka nga, wala man ko nakikilawas sa iya, nagtext-text ra niya ako, lingaw-lingaw lang ba? Na diyan man magsugod. Pero buotan magid kay siya sa ra lagi kani tentasyon man gud may makaingon nga ako dili man ko sa kagogi na tanan ko ang good provider pero ang kanay magong panuway man gud nagiskilit permente nga maragi ako pasabot sa nga so pa may pangitaon lain nga maura man ang lamig maura na kana ang imo rang law ipandayon nimong uwagan na samantanay magubay yung pamilya kasi kaya nakamutagam og ana kay maulian nga yung pamilya lagi no hilak-hilak ra ba dayon murag nakaamgo po karon no nagkalapait lagi sa kay samo na nga buisit man gina di man gina to patawag dili buisit kay alaman lugar mo patong lagi ka mo pakaon tama bisa pakanon nimo na nya probin gasto ba gyapon na. Salamat ay na-cut na ka kay 10 minutes na ka. Salamat kay Ray, salamat kay Michael sa inyong honest nga mga opinion diha. Salamat kay sa inyong tanan nga nagbilar-bilar sa mga taxi driver nga naka-relate and willing nga mo share. Pasensya na gid wala gid ta duha na lang gid atong makuan. Salamat sa mga nagbilar-bilar diha og sana despite sa entertainment nga to na kuan na shock ta, despite sa emotion nga tong na feel na lain ta, giluod ta or giganahan ta, I'm sure naon tatay kaning mo na akong giampo nga naon tatay na learn ani nga episode. Righteous ra kay tamingon nga dali ra kay nakuanon ang tentasyon dali ra pero sa tinuod tinud-on gyud di ba kung mahitabo gina sa imo naagin mo abutin sa imong point nga pwede man pud siguro pang sekreto lang naana sa atong hunahuna di ba. Ito nay nag-text ni 3S ang makuha nimo kung padayonon nimo higugmaon imong wife. Usa, savings. Walay bayad ang kaysa mo bayad ka sa dito gawas. Ikadua, safe. Iwas sa sira. Di ba? So safety imong lawas, safety ang imong gitaguan.
Pero makasawa usahay no. Buang. Nara na sa imo kung masawa ka. Kay imo ba nang ipakaslan sa tubangan sa Ginoo. Kung dili man atubangan sa Ginoo, sa atubangan sa katawhan, imo ba nang giingon nga ako siya og iyar ako. Oh, di ba? Gusto ka na imo angkon sa imong asawa na hinoon nga lain nga taxi driver. Sa muka. Bitaw ha? Ayo taon. Do not do unto others what you don't want others to do unto you. Wala na kong igon time. Overtime na kita. 11 minutes after 12 in the midnight. And it's time for me to say bye. This is Master Poppy saying, don't worry. Be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Bye for now. But see you again tomorrow. Same time. After sa MOR University, alas 8. Alas 10, magkita-kits gyapon ta sa Dear MOR. Ang atong episode tomorrow is, wait lang be. So, 5 naman tomorrow. Ito ang episode natin tomorrow. Hashtag Dear MOR. Live in. Dear MOR. Dito natin makikita kung swak ba talaga tayo para sa isa't isa. Tapos hindi tayo matutulad dun sa ibang couple na kung kailan matagal na sila o worse, kasal na, saka sila naghihiwalay. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Live in. Hala. So maayo ba mag-live-in or dili? Pili na ako tunga ang atong opinion ana no. Ang uban maingon dili maayo. Ang uban maingon okay ra man gid gyapon kay para may ano mo tong giingon sa atong teaser. Anyway, sa mga single ladies and single moms, mga dalaga o mga dalagang ina, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? Sige. Kiss na ko. Ready? I love it. Ayaw sigunit sa kambyo, ha? Kanina lang, kambyo, ha? Charlang. Kamugin mga girls ba? Mugin may dahilan ba? Kamugin. And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong title tonight, hashtag Dear MOR Cambio. Kasagara sa mga tao gusto mulikay sa tentasyon. Pero ganahan magpaduol ni ini. Timan ilang, kada balibad nato sa tentasyon, kadaugan ka na sa atong kaugalingon.